Duha ka adlaw sa dili padagsaan sa mga tao ang mga samang, Lapu-Lapu City Police may pahigayon og simulation exercise sa mga posibleng mahitabo sama sa stampede ug kun unsa ang mga angayang buhaton sa kapulisan. Ani ang report. Naukay ang pipila ka mga tao nga may bisita sa Humay-Humay Catholic Cemetery kaganihang buntag human gikatahong may bomba sulod sa samang. Sa pagdali-dali nga makagawa sa samang, may pipila ka mga naangol. Kay may mga pulis ng daan sulod sa samang, gisusi nila ang dapit uban ang babay nga nakakita sa gidudahang bomba. Samtang nakig-coordinate usab dayon ang mga pulis sa mga kauban nilang sakop sa SWAT. Pipila ka gutlo, naabot ang mga sakop sa SWAT o K9 personnel o gisusi ang gidudahang box nga gituhuang may sulod nga bomba. Miabot usab ang mga sakop sa Lapu-Lapu City DRRMO aron pagtabang sa mga nangaangol o gidala sa tambalanan. Mato ni Police Colonel Dayan Agustin, Acting City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, usa ang stampede sa posibleng mahitabo kung may bomb scare atol sa pagdagsa sa daghang mga tao sa samang sa Nobyembre 1 ug 2. Ang Humay-Humay Catholic Cemetery ang labing dakong samang sa dakbayan, diin may kapin sa 6,000 ka mga minatay ang gipahiluna. As we observed during our inspection, marami talaga pong nakalibing dito at kailangan natin dagdagan ng additional personnel para i-secure po yung area. Samtang gipahibaw sa administrator sa Humay-Humay Catholic Cemetery nga way tugutang mag-overnight sulod sa samang. Hinuon kay gipanglantawan ang pagdagsa sa daghang mga tao sa Nobyembre 1 ug 2, alas 5 pa lang sa buntag sa Nobyembre 1. Abli na kini alang sa mga buot mo bisita sa lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ug pagka alas 10 sa gabi, tak-upa na kini. Samang oras usab kini ablihan ug siradan pagka Nobyembre 2. May mga misa usab nga ipahigayon sulod sa Humay-Humay Catholic Cemetery sa maong mga adlaw. Kaya nga to ang misa din sa sulod sa sementeryo, bali unom pamisahan, tulo sa buntag, alas 6, alas 8, alas 10, anya sa hapon, alas 2, alas 4, ug alas 6. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Misda.